Sa mga outdoor, padulong ni sa Katigan karon. Nag-intro ko ganyan pero wala na na-record. Dali naman sa gasoline station sa Bumblebee. Nakita tayo niya sa Katigan. What's up guys? Nanamid rin sa Katigan nga overview. Overlook. Ay, tinuk actor. Oh, yaw gibigugan ng itlog. Gibigugan na pud ba eh. Overlooking downtown. Sa mga ka-outdoor. Mana yang area diri? Area. Log ang view mo ni. Lagi siyang bulsa nito. Karon mga adto kami sa hapitanan. Sa over lang mi dire kay ipambikugan ang mga itlog. Gilok kayo. Bilin ta mi masaka dito. Sano to? Kato. Kana. Mahal man kay entrance. 20 na. 20 ng entrance nanganad pud. Kato kami na budoy. Kama ka to? Ha? Nakato na kami na budoy. Mo ning red ray nagpaway lang mi. Jami na nga last time. Mga pimi dia last time. Hina kay akong tingog no kay maulawon manggugo. Dengan kita nag-vlog mi diri. Ang mga outdoor na mo dira nga wala pa kadto, attack na mo diri, bugnaw kay diri. Papod diri pud inom-inuman, chat-chatan. Gibra na itong tuba. Nah, tuba na pud. Tuba eh. Yan. Anak siya kuwasang kambil aja. Sa Jollibee tagaan sa ganyan ni. Makita na sweater lang. Paglingkod sa bangko din siya gipot na nandiyan ana. Adto na lang jag tulo ka oras pa yang order. Ay taguan mo na yang number. Ganito yo. First time bro, first time. First time yan ya. Tingin unsa okay ra ka dia cards, ay kambak. Dito yan sa ba para Okay ra ka, ay wala kambak ka. kalas. Push up sa dia, push up. Ulo lagi yang naungin yang mata bay. Pulo pud Balik. Saka to yung kalagoy. Ay. Mana di ano kami kun sa duyan no. Tulog to. Oy, pasindia kami kun sa duyan. Ha? Maligid. Karding na siya. Karding. Ada minato, dito. Bro. Wala kayo. Wow, benito. Ano sa dami lang. Salamat dito. Amigo to mo. Wow. Kita mo na amigo. Tagawag to, bawo na. Ano ba siya? Mahaw. Maniyot to. Kamu nagkakuhan sa kuha. Amat ka na tawag ko mo. Pista lagi lagi, mobil lagi. Hindi ko muna na yung surya, tinuod na. Okay ka na ako mga amigo. Pinana din siya no. Pinana matangan gabi yo. Oo na yan. Basta. Wala na, lasing na. Kasing na. Tatag yan nag. Ay, suka mo na na. Suka mo na. What's up mga ka-outdoor? Manamig foods na may karon diri sa Katigan. Hapitanan, shout out Hapitanan. Good kayo. Okay kayong bagkaon, mga barato lang pud. O kung namoy time nga makasubida mo diri
Bukid Tirada. Ito madre, wapo affordable kay mga prices. Okay kay lang mga prices. Shout out ta guys. Shout out kay Charles Paul Ladol, Boss Rolly Ocapa, Jerry Sabior, Ryan Mamales, Ina Mamales, Cute Gaming, Daddy Junel, Aranya, Nathaniel, Sulon, akong brother. Shout out sa inyo. Shout out sa inyo sa akong shout out sa inyo o ang team mo guys. Tas napoy nagpa-shoutout sa kauban nato nga si Outdoor Bernie. Shout out nimong pa-shoutout. Hey, shout out tayo Janon Chita. Majig na ka pala. Anto doon na sa Torrelo. Anto doon na sa Torrelo. Yan, natuwa ko na yan. Tuwa ka. Like. Nagmas eh. Hindi mo kita. Nagmas. Anto doon na sa Torrelo. Walang magmas yun. Talagang mga bulay. Naplatan ang motor ni Bernie. Wise birthday. Papa J brake.